Sa bagatang bahin sa Davao del Sur, ani ang usa ka lungsod nga puno sa oportunidad, katahom ug kalambuan. Kini ang Bansalan. Usa ka first-class municipality nga nagbarog isip simbolo sa kusog sa agrikultura, turismo o progresibong pagamanan. Ang pangumamaw ng unang panginabuhi sa kadaghanan sa mga molupyo sa lungsod sa Bansalan. Adunay mga yuta nini nga nagpatunga sa dekalidad nga kape, humay ug nagkadayang klase sa mga gulay. Gikan sa kabukiran hangtod sa kapatagan, makita ang katugi o pagpaningkamot sa katawhan nga maoy nagpalihok sa ekonomiya sa lungsod. Dili lamang agrikultura ang gipasigarbo sa Bansalan. Sa Sitio Balutakay, Barangay Managa, matag adlaw ginadayo sa mga turista ang maanindot nga talan-awon ug preskong hangin gikan sa kabukiran. Ini makita ang kahalangdon sa Mount Apo, ang kinatasaang bukid sa Pilipinas. Usa kini sa mga nagunang atraksyon na nagpalambo sa industriya sa turismo ug naghatag og dugang panginabuhi sa komunidad. Sa sentro sa lungsod, makita ang nakadayang infrastruktura ug mga serbisyo nga nag-atiman sa panginahanglan sa katawhan. Mga ospital, bangko, merkado ug nagkadayang negosyo nga nagpamatuod sa padayon nga pagtubo sa ekonomiya sa Bansalan. Usa kini ka lungsod nga naghatag og daghang oportunidad alang sa pamahunan ug pagnegosyo. Apan labaw sa tanan, ang tinuod nga bahandi sa Bansalan mao ang iyang katawhan. Mga lumulupyo nga matinabangon, pugihan ug nagtinabangan alang sa usa ka mas maayong kaugmaon. Bansalan, yutang abunda sa panginabuhi, balay sa talagsaong katahom sa kinayahan ug sentro sa padayon nga kalambuan. Anhina sa Bansalan.